ngayon nimong himuon aron lang makadayon ang giisip nimong totga or the one that got away? Andam ka bang magbalik-balik sa lugar aron handumon ang inyong kagahapon? Kung andam ka, anyay istorya nga susama sa imong kasinatian nga atong ibida, pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. First love really never dies. Kini ang gipamatudaan sa bagong kasal nga taga Bohol human mapakyas sa ilang high school love story. Sila Benedicto Guillerma Amparo nga gikasal karon lang buwana. Silang duha nagkabuwag human naputol ang ilang komunikasyon sa usag-usa human miskwela sa kolehiyo si Guillerma. Ug sa paglabay sa panahon, silang duha nagminyo og nakapurma og kaugalingong pamilya. Apan silang duha sayong nabiyudo og nabiyuda og wala damhang nga magkita pagbalik. Asoy ni Benedicto nga sige siya og balik og agi sa balay ni Guillerma sa pamasin nga makakita sila pagbalik. Dadalaw-dalaw ako sa bahay nila, bisita tuwing linggo. Doon ako nag-propose na mahal na mahal kita. Sa dihang nakabantay siya nga adunay phone number nga nakapastel sa balay nila Guillerma nga ibaligya na kini iya kining gitawagan. Mensahe ni Guillerma ngadto sa iyang first love nga si Benedicto. Salamat sa Diyos at hindi siya bumitaw sa iyang feelings na ako na paghapon niyang pagmamahal. Sana huwag siya magbago. Binuutan na, di na siya mang chicks. Daw usa ka teleserye ang ilang love story nga nagpamatod nga kung timos og tiunay ang imong gugma, aduna gayoy forever. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.